Handumanan sa ka awit. Nganong karon pa man daw ta nagkaila sa usag-usag. Ang panahon di ka o yun sa atong relasyon unsang ta. Ang panahon na nagkita ta wako katahong nga magkaila ta. Hay, mayang adlaw kanyang tanan. Kumusta man mo nga maghatag kinabuhi ning akong sugilanon? Manining Handumanan sa Awit. Ako dai si Jeffrey, taga Cebu. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay, ang akong sugilanon palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan kung gugma. Halos di na muti mo sa usa-usa, kalimitado ang duha. Sanig lang ta, nalagi sa'y pag-asa. Nganong karon pa man daw ta nagkaila sa usa-usa. Ng panahon di ko o yun sa atong relasyon unsang ta. Kung panahon na magsabay ta, magsabot-sabot na magsinit ang duha. Kaso mahadlok ta sa palibot kay nagigatago-tago na ta. Salig lang ta na ay panahon sa tuwa. Nganong karon pa man daw ta nagkaila sa usa-usa. Ng panahon di ko o yun sa atong relasyon unsang ta. Pagkabalura na po na sila, Naginigugmaay ta wala na'y magkarupi pa. ako pang di ko na sa imo ha. Anong karon pa man daw ta nagkaila sa usa-usa. Ng panahon di ka uyon sa atong relasyon unsang ta, unsaon ta. Nganong karon pa man daw ta nagkaila sa usa-usa. Ng panahon di ka uyon sa atong relasyon unsang ta. Unta pohon kumapuyaw ta, wala na utay makabara. Kay gusto na ko'y tiyari na, nauyag na sa kailangan ka. Kay gusto na ko'y sakit nga, nauyag na ta kailangan ka. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong magkasampo nagdaan sa nga Jeffrey. Kompleto naman ang atong entourage, di ba? Ikaw, tingalig, may nalimtan ka pa. Wala naman tingali. Ikaw, wag ka naman kaipuno. Wa na. Okay na para nako. Pila na lang gid kapuan ug makasal na ta. Ug maako ka na gyud, ma'am. Huy, nangawat kaghaw ka. Niabot ta sa amo. Makitaan gani kang mama na, tigali kung siya ikasulti. Kaslo na bitaw ta. Wala sila ang kabulakan. Kay pakaslan ta pangita. Pila na lang gani ka buwan nga atong pabuton. Lagi, naibaw ko, ana. Satisfied? Pwede more? Hoy, sir, ikaw ha. Sige na, good.
Okay. Sige. Magapaabot pa ko sa mall kung makasal na ta. I love you. I love you too. Mahikis Wildron. Magpalit ko bago na akong polo shirt. Gift para sa akong pagalingon. Ay, sorry. Sorry kay miss. Ako na sa kay nagali ko. May dili kayo magug ko. Oh. Pasensya ka na, ha? Sorry, sad. Siya ba yung mong bisaligan? Oh. Babe? Dali na. Mamaya na din ka na. Bukata mo guman si Sil! Magsulti pa ta! Ay, salamat. Kadit ragod, may mo bang pasabton ko nimo? Ipugos pa ko nimo pasakay sa imong sakyanan. Ako sa nga buang misakay sab. Ayaw ka bala ka. Sultihan ti ka sa tanan. Inyo ning bay? Bahay ni sa akong stepmother o sa akong papa. Mingaw lagi. Manigsama silang tuwa sa laing nasod. Og ako lang og ang among katabang ang niya sa bahay. Mao ba? Lingkod! Ay, kadlok. Dili ka unsaon, oy. Higo lang kong magpasalamat sa imo pagluwas na ako datong salbahis kong ex-boyfriend. Sama ko. Sa pilak adlaw nga nagkauban kami si Sil. Tungod kay gihimo niya kung kasangkapan batok sa iyong ex-boyfriend. Din gipaila ko niyang pag-o niyang boyfriend. Ingon sa among panag-upan. Diin, malingaw kay ko. Ano, sayop ni. Dako kining sayop. Unfair kini alang sa akong pangasaonan. Bisag wa kami nabuhat nga sa pero sa kung huna-huna, nakasaan ako ni Mayet. Oh, may nanawag. Kinsam ka ni? Si Sil ka ni? Hello? Hi. Nakasamok ba ko? Naguyog ba mo sa imong fiancé? No, okay lang. Niya ko rin sa bahay. Nagkasabot namin nga likayan una ang pagsigog-kuyog samtang nagsingabot ang among kasal. Okay lang ba? Mapakuyo ko nimo. Bored kayo ko. Nagkinahanglan ko kauban. Ha? Magpalayo ta. Dili ta sa syudad na naraog sini. Kinahaling may makakita. Magpalayo ta. May sakinan man ko. Okay ba? Hindi ka tubi. Nagsiliblis manggug ka. Ay ba man ta ka nga mananot tag sini? Oh, saan imo man gusto? Naksa na lang ko, Pi. Human blanket pa. Ha? Wa kay tulupakon. Ako ning gusto. Sige. Dili ko makapugong sa kong kagalingon. Jeffrey. Naunsa naman ka? Minyuudod ka na hinuod, laagad ka na kaayo. Buntag ka na ganing na uli. Ma, nagtagpaon ako sa kong pagkaulitaw samtang wa pa ko mahigot. Naglingaw-lingaw na ako. Kay, hindi kami na ako. Pamilya na may akong atubangon. Ang mga minyuunon dool sa disgrasya. Mauri ako gikahadlukan. Tuod, nanawag si Bayet.
Di ba ko doon kaniya makontak sa imong cellphone? Maong ako iya gitawgan. Nanuwag siya? Ano sabi ang tuyo? Boys night out lang, good. Sorry ha. Ako kabantay nga na-drain na di ang akong battery sa cellphone. Okay ra, uy. Nakasot ko. Nalipay na lang ko nga at gusto natin kang i-remind. Anniversary ni Mama ug Papa 2 days from now. Ug invited ka. Ug ang imong sabot ko, ha? Pasensya ka na. Naibaw ko na nagsabot ha ng lakaw. Pero mas priority na ako sa mayat. Nakasabot ko. Dili na ko ni mo ang insultihan pa na. Huwag ka ba makauyon sa kong giluto alang nimo? Huwag po mamatandog ang imong pagkaon sa mga plato. Gibati ko ng espesyal ka na alang ako. Managsama ta gibati. Feeling na ko. Na-in-love na ko nimo. Ingon sa niya ng akong gibati, Cecil. Jeffrey. Managsama ko na kamong gimahal si Mayet. Pero umaabot ko na siyang asawa. Nabahin na ang imong una-una. Sa pagpakasal. O, dili na. Mahigayon ka pa sa pag-atras. Huwag pa mo makasal. Kung itakli mo ka na ko ang tanan mong pagmahal, mahalon ko sa ikaw sa tibuok kong kasing-kasing. Bro, ayaw usuki ang pila ka tuig ninyong relasyon ni Mayet. Sa pila pa lang kaadlaw ninyong panag-uban na ng Cecil. Mahal ko na usab siya, bro. Bahal. Nakainom ka lang, eh. Mao ngay gunaan na lang imong gisulti. Nakalitan ka lang, bro. Mo na yun na, ha? Unsa mahinungdan kon nganong wa mo work out ang relasyon niya atong Cecil ug sa iyong boyfriend? Nakapangutana ka ba? Oh. Kulatado siya sa siluson niyang uyab. Diyon sa mo pagsiguro, bay. Ha? Bro, utok ang gamita. Ayaw ang imong puson. Oh. Nindo tingalin mo das ka masisil, no? Mo nang nadutlan ka. Bro, respetado ang pamilya ni Mayet. Ug si Mayet mismo. Aw, naara ni mo, ha? Kung mas dako ang imong pugma nga ni Cecil kay ni Mayet. Huwag ginanas Mayet. Samtang wa pa mong kasal. Atras na lang. Ako na lang magpalayo. Biyaan ko nimo? Tuti, mahal na ka. Og andam kong musakripisyo tungod og alang nimo. Ang matuod nga gugma andam mo sakripisyo sa binuhat nga iyang gimahal. Cecil, mahal ko na ikaw. Nasayod ko ni Ana, Jeff. Pero, dili mahimong duhami sa imong kinabuhi. Busa ako na lang ang mubiha. Muapas ko sa akong stepmother o sa akong papa nga tuwa sila inasod. May pasudlan sila na kong trabaho. O ako nang gidawat. Cecil. Mahal na si Mayat for me. Mahal ti ka. Mahal kayo. Samo pong hikayon sa tupadag-uban, kimahal ko na ikaw. This is goodbye. Sumug-sumug patasaos, mahulog mamanday. Milarga gid si Cecil sa laing nasod. Wa ko na siya kapugni. Mahal ko na siya. Pero mahal ko usab si Mayet. Dili mahimong pili. Sa pagkakaroon ning paghatag ninyo kinabuhi sa akong sugilanon, nakasal na kami si Mayet. Ug nagsabak na siya sa unang bunga sa among gugma. Ang tago namong relasyon ni Cecil, bawnon ko na lang hangtod sa akong kamatayon. Dinhi na lang kutob. More power sa RMN.